nagisgot kita o diskriminasyon, no? Connection dito sa International Day of the Youth nga diin adunay tema nga intergenerationality, solidarity, creating a world for all ages, using age o edad aron pag-discriminate tigulang or bata nga i-define ang imuhang pagkatao o ang itratar ikaw to diha lang sa imong edad. Imbis kay itrataron isip tao regardless of age. Ug akong nakonekta dito sa Ebanghelyo mahitungod sa pakigbulag nga it is only the husband nga adunay katungod sa pag-initiate og pakigbulag, dili ang babae. Unya dili pagyud iyon nga klaro ang rason. It's just a decision kung dili na ang husband. So ako na-mention nga doon na mga traces of discrimination diha sa Biblia. Mga biblical discriminations. Kay dili man nato ikaglimod nga gikan sa oral tradition nga gibutang diha sa pagsulat, dili malikayan nga ang mga tao bisan moingon kitag inspired masagol gayud ang iyahang mga prejudices. Kay tungod sa una, the patriarchal society that it's only the men, the superiority of men. It is only men who are counted. Dili apil ang babae sa panahon sa Biblia, sa biblical times. And that includes children. So mao na diyan ako matan-aw pod why nganong gikasab-an sa mga disipulo ni Jesus ang mga tao nga nagdala og mga bata ngadto kang Jesus. Kay alang kanila sa ilang panglantaw dili angayan that their master or teacher Jesus Christ should not go down to the level of the children because they are nobody diha sa ilang katilingban. Sumaw nga ilahang gipangkasab-an ang mga tao o mga ginikanan nga nagdala sa ilang mga anak. Apan si Jesus, iya naman ang gipaklaro, bisan ang ngayang pagkuriher mahitungod sa isyu sa pakigbulag. Kay ni-argue ang mga Pariseo nga si Moises mi-allow nga maghatag og notice of divorce ang husband anytime he wants. Ningon si Jesus nga sa sinugdanan dili ka na mao. Nga kung ang bana motipon siyang asawa, sila mamahimong usa ug ang gihiusa sa Dios dili na pagabulagon. Apan kay sa mga kagahi sa inyong mga ulo, ingon si Jesus ngadto kanila. So Jesus look at this issue on the dignity of each person.
the dignity of women. Kay diha man po maklaro nato nga He welcomes women diha sa ilaha panun isip mga lagad. Ug dinhi karon the same nga iyang gipakita nga treating people, even children, with dignity. Kay sila mga tao usab, mga human beings, no? May nomdom lang ko anang mga kasinatian ako usahay nga maatog baryo or sa asa nga balay ug doon na gani mo dol-dol nga bata diha mag apil-apil dito nga tabi diha tabi ay dol lang pare. Or even if you have adults in the house ug mulinger gani ang mga bata magpasok-pasok ato sa tago mo dito. I think there is something nga gipahinumdum kanato on how we treat children. And secondly, si Jesus iyang gikuha ang opportunity kay nakita niya nga kay he loves to use situations aron pagpaabot sa iyang gitudlo o gipangtudlo nga ang gingharian alang ni ining mga bata na sama ni ini. Nga nakita niya ang ka-inosente, ang purity sa kasing-kasing sa usa ka bata. Ug ilang gihimong ihemplo ang bata. Nga unless mamahimo ka mong sama sa bata, dili ka mo makasulod sa gingharian sa Dios. The other point is the importance of blessing. Kaya actually, ang purpose lang sa mga tao o ginikanan sa pagpaduol sa mga bata o pagpadala sa mga bata is for Jesus to bless and pray for the children. Nasa ato pa kanang blessing dugay gikan pa na sa panahon sa Biblia, panahon ni Kristo, to bless. Siguro from bless to amin ngani sa Pilipinas. Amin na. So murag nahimo na siyang cultural tradition. Amen, a sign of respect. Pero ang atong gamiton nga word, bless lang gihapon. Bless Father. Bless Lola. Unya ang uban di pa magpaamin. Kay para ras mga tigulang, again, using age on how to deal with situations. Kay mga tigulang ra ang magpa-bless. No? Ang ngayon man, of course, ang pare mag-bless, gahapon dahil nidool na ako. Pa-blessing ko, Father, kay mo larga ko sa abroad na pa-blessing. Ampo. Madunggan nato ato mga nanay, mga lulong-lula, kung muduol ka, amen, God bless you, anak. God bless you. Huwag ka na, maunay, dili angay mawala. Kay murag, nahinay-hinay siya kawala. Kay mura na siya, again, no? Na pagtigulang rana, corny, sig bless diha. Nya doon na ba yung mga istorya legend aning usa sa mga gi-bless ni Jesus ani karong sitwasyon sa Ebanghelyo, si San Ignacio sa Antioch, nga nahimong obispo sa Antioch, na usa sa mga bata. Ang punto din is the importance of blessing, nga matanom sa una-una sa bata, nga magdako siya, nga gipanalanginan siya sa iyahang mga elders. He can be a big brother, a big sister, a mother, a lula. And I think it has an impact on the children.
nga mugawa sa balay kung asa sila moadto. I am blessed by my parents. I am blessed by my ate. And it affects how they deal with life outside. And siguro even to situations nga naang tentasyon sa pagbuhat og mga dili maayo. Manindog kita.